sa mga bagong awit, ang kalipay na isingit, ang Ginoo ang labing higpit, dayon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay na isayaw, uulang adlaw, tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo o ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga salaog aron kita maandam ala sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagawon sa tanan o kanini mga igsuon kay nakalapas akong dako o yamot sa una sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhat kay akong sala. Buusahan nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan mo ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon mo ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maloy ka, Ginoo, maloy ka. Kristo, maloy ka. Kristo, maloy ka, piadamo. Ginoo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadahil sa iyang mga tao din hisayuta. Ginoong Diyos langitong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, tumanak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang pamahuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dulo, Jesu Cristo.
sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, nagpasana ikaw sa katawhan, nagtuo kanimo diya sa paghatag mo kanila sa imong grasya. Tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili. Aron ang mga nangatao pag-usab pinagi sa sakramento sa bunyag. Himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Gabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug sa pagkasayod nga sila mga tawo di ay nga wala makaeskwela, ug nasayran nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tawo nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles, gipagula nila sa lawak sa labawng hukmanan ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhaton ni ining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem na sayod nga kining talagsaong milagro nahimo nila ug dili kita makalimod ni ini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining haytabua ngadto sa katawhan. Didan nato sila sa pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti ug magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios? Ang pagsunod sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita o nadungog." Tungod ni ini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdayeg man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man akong ipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, anaa sa mga tulda sa matarong. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man akong ipataling hugan.
Ang tong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, o gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daygon ikaw, O Ginoo, kay imo man akong ipagkalinghugan. Ablihi ka na ko ang magangaan sa katarong, musulod ako kanila og pasalamatan ko ang Ginoo. Iya sa Ginoo kininggang ganghana, ang matarong musulod ni ini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daygon ikaw, O Ginoo, kay imo man akong ipagkalinghugan. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan, mipahukuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatpangay sa katinalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nambanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw, siya ngadto sa Galilea muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw hari nga mananaog, kami intaon kaluy. Amen. Alleluia. Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana. Mipakita siya sa pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihidluan niya og 7 ka yawa.
ug milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban na nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi o nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Humani ini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Sa katapusan mipakita si Jesus sa napulok usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo ni atong nakakita kaniya nga nabanhaw. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Muni ang mando ni Jesus ay ang mga tinunan. Isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Kini nga mando, wala lang niya ginigihatag sa iyang matinunan, kini alang usab kanatong mga binunyagan. Kita nga sumusunod ni Kristo. Aduna tay misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Unsa maning maayong balita nga angay natong isangyaw? Unsa maning atong misyon? Ibulwata unsang maayong balita nga angay natong isangyaw? Kay kuno ka kay balo unsa may mong isangyaw? Unsa man ang maayong balita? The good news, ang ebanghelyo. Ebanghelyo maayong balita man na. Unsa man ang maayong balita? Walain ka na nga kitang tanan gihigugma sa Dios. So, mo na gingon ni Son 1, for God so loved the world that He sent His only begotten Son into the world. Tungod sa dakong gugma sa Ginoo, si Jesus nagpakamatay alang kanato. Ningon pa si San Pablo, even when we are still sinners, Jesus died for us. Bisan kung kita makasasala, ang Ginoo nagpakamatay alang kanato. Mo lang ba yung balita? Na kita gimahal sa Dios, bisan kung kita makasasala. So dili day ang mga buutan lang, hinimbahon mga nagtrabaho sa simbahan, ang gihigugma sa Dios kitang tanan gihigugma. Maayo o dautan na bagoy mamili nga ginikanan na yung mga maldito, mga badlungon nga mga anak din na niya higugma sa likwa niya. Kitang tanan gimahal sa Dios bisan pa kita makasasala. Mo bitaw na hinungdan nga no ang Ginoo nanaog para sa mga makasasala dili sa mga matarong. Mo na ang maayong balita. We are all beloved sons and daughters of God. O tungod ni ana, tanang kinabuhi adunay dignidad. All kinds of life, even most especially human life, has a dignity.
Kung sumaybot po sa ana, tanang kinabuhi. Bisan pa sa kanang mga unborn children, adunay dignidad. Bisan pa ang mga kriminal, kanang himog heinous crime, dunay dignidad ang ilang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga mo putol sa kinabuhi at gawas ang Dios. Wani magpasabot nga katong nagkasala, okay lang. Silutan sila, sigon sa balaod, pero dili sila angay patyon. Sa butana, all human life are sacred. Wala bisan kinsa, presidente ka, pulis ka, kinsa ka pa da nga adunay katungod sa pagpatay. Prisuhan na sila, i-detain, i-rehab, ayaw patya. Kay kita, mahal sa Diyos, bisan kung kita makasasala. So muna yung maayong balita, we are all beloved sons and daughters of our Heavenly Father. We are brothers and sisters to one another. Usa lang atong amahan. So muna ang maayong balita nga ang itong isangyaw. Kung saan na itong pagsangyaw? Muda kag microphone, da kag sound system, das mga kanto. Pag hinulsol ka mo kay hapit na mo abot ang Ginoo, maimperno ka mong tanan. Nga na ba nga itong maayong balita isangyaw? Not necessarily. O di mata mo sawayan ng mga street evangelizers sa Manila na imusaka sa bus, sa jeep, magsangyaw sila. Sa imo, admire ko ng ilang kuan ba, ng ilang kasibot sa pagsangyaw. Lalo na nila ay mga pamaagi, simple nga pamaagi, kaya di matatanan mga evangelizers. Diya sa imong kinabuhi, diyan mo isangyaw ang mayong balita. Diya sa imong pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Pagbarog bahin sa hustisya, inhustisya. Magpakabana sa problema sa atong katilingban. Dili ta maghilom-hilom. Ang nakita nato adunay mga problema atong isulti aron mahibalan, aron adunay kabag-uhan. Pagpakita gugma, pinagi sa pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan, no? Diya ta say mo sipyat. Diya ta mo sipyat. Nga focus ta sa mga atong mga sala nga nabuhat. Ang wala nimo mabuhat, unsa man okay ra na siya. Did you fill the world with love? Did I fill the world with love? Muna pangutana, unsa may imong gisangyaw, unsa may imong gisabuag sa kalibutan. Is it love or hatred? Pagkabahin-bahin, pinagi sa mga intriga. Did I fill the world with love? Ang atong misyon, fill the world with love. Kay muna ang maayong balita, God loves us. So we should love one another by showing love, by showing concern, magpakabana sa mga tao nasa atong palibot. Ilita concern sa atong pamilya. Okay raman ko, okay akong pamilya. Bahala na maglisod na muna na, mahal ang pabilitit, mahal ang gasolina. Kami okay rami, kaya dako pa namang sweldo, naaman may negosyo, naaman may dakong deposito sa bag, okay rami. Wa tayo pakialam sa uban. Kung kita negosyante, dili ta magpalabig pataas sa presyo sa atong mga tinda. Mga tagtagpagtagad sa mga tao naglisod, di pa pasubrahan o taas ang presyo. Patasan ang tubo. That is how we show love.
That is how we preach the good news. We are brothers and sisters to one another, so we should concern magtinabangay. Una ang pamaagi sa pagsangyaw sa mayang balita. Una ang mando sa Ginoo lang kanato. Di kita kinahanglan nga magwali sa, although nindot masana, bilis na magwali to social media instead of chismis. Atong ipadayag ang pulong sa Ginoo. Ang mayang balita nga kita gimahal sa Dios, gihigugma sa Dios, bisan kung ikaw makasakay kita makasasala man, wala yung mga taong dili magsasala, wala exempted anang kahimtang sa sala. We are all sinners. So, mo nga kita magtinabangay nga mahaon aning atong kahimtang sa sala. Mo na nagpahatag na itong kalisod sa kalibutan, ang sala, ang kahakog, ang arrogance, ang kahakog sa gahong, sa bahandi, kulang sa gugma. Munang na problema ta karon. So ang atong mission, fill the world with love, is full of hatred, division, full of darkness. Let your light shine. Muna ang atong mission. Manindo kita alang sa pag-ampo sa katilingban. Bagampo kita karon ngadto sa Dios atong Amahan diya sa Espiritu sa iyang nabanhawng anak aron tandungon niya ang atong kinabuhi. Mayon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan mapuno sa Espiritu sa nabanhawng Ginoo sa iyang pagmantala kaniya ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo, agi pagmatuod sa atong gugma alang kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw, didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog og sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusay, kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga dili unta kita mubatig kalagot ngadto kanila nga musupak kanato. Hinuon, iampo nato nga mabag-o sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton mahupay diha sa ilang giantos kay mituo man sila sa nabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapusalanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Joel Chevalier
Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-at kami. Nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-at kami. Amahan, ihatag ka namo ang kaisog sa pagsaksi sa nagsingabot nimong ginharian. Itugot nga sa kanunay, tumano namo ang imong kabubuton sa ingon, mahimo kaming takos sa imong mga panalangin. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo, kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo. Sa pagkisyo, gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayo o paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan o sa sibuok niyang santos na simbahan. Itugot na nga muyo kami, Ginoo, nga magmapuslanon kami kanunay, magmapasalmaton kami kanunay, pinaagi ning mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron ang walay hunong nga buhat sa pangluwas kanamo, mahimo unta dini kanamo nga hinugdan sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kariyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ginaibayan na to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataro. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay matarong gayon nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayon niining gabi adlaw nga may mayaon. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayon ang matuon nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon. O sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom. Sa imong himaya, Hosana, Hosana sa kahikasan. Daygon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahikasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang iyong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-ang, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Ipikas sumihatag niini ngadto siya ang mga tinunan ug mingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na amo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, galuy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan maulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga himo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Kristo na yung kasay mo mga apostolis ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalid sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusan. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kami. Manausab kanimo. Kita ta ang paghinig sa unay. Nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kami kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kami kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ng mga sala, sa kalibutan at lagi kami sa kahihinan. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulog lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Ug itugot nga kami nga imong gibag-o pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan. Makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ato nang naihalad ang Santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.